Hello. Uy, nabot na mo ka diretsyon. Dula ta. Dula, di magugunahan mo dula ni mo ka palawin, magkikita sa kuha ka Eh, nga kita kawayon sirang nakoy dulaan bag ko payman tika. Kung saan ang dulaan, Ching? Tara, Ching! Dulaan remote control na lagi ako remote. Oh. Basing atik na mo ha. Palawin rin mo kay sa kuha do. Nakasing yung balay. Dili lagi ta kawayon. Ano ka ganyan? Dili lagi ta kawayon ta. Dula ta. Dili lagi ko yung Ching! Asa ba namang gayon na remote control? Wala lagi Gani nyo na, oh! Lala ka na oh. Sana po na kong anak ko. Dili na po na magsamok-samok ron. Uy, Ching mo man ang mama. Asa man yung remote control? O ganina no. Tikon man ka. Lala tarawa ako pakwano na ako pandaron. Damay, jugos ko po ang samok anak ko. Hala, na-control ko din mo ng mama, Ching. O ganino. Tarawa patuyo ko na ko na taro titoy taron. Pero kaya kung robot na kay Maximo na nga nakatangbil. Gawa, ano? Asa ba na mo gipalit, Ching? Shopee! Shopee? Shopee! Ni mo rin na makaya niya, Ching. Magtuyok, Ching. Ina po daya na, oy. Diloy, pero musayaw man na siya ka, mag-break tayo sa tanawa ako pinuto no. Oh, sayaw no! Normal tak niya kung anak. Kinihar ko na puspusan ba? Ano? Nausap na si Mads? Silingawan na kasi yung Ching. Ay, nabuang yung mga bataan eh. Gibinuangan naman ni si Mads. Ano na yung ilok na eh? Nausap naman ka Mads? Nagpadala ba ka ng mga bata? Kabalo pa lang ka, pre. Ako rin si Besabayan akong anak. Kaya di na ko ni si Besabayan. Tulugan ko niya mong balay. Sino mo undang? Pagpupusan sa iyo, pupunahin mo ang anak. Tosan ta karon. Suara maambak og tulay. Kanang tulaya mong gingon na di man na makabali na. Di man na makapatay ng tulaya na. Be, ulit kita matodribib. Mambak yung dribib. Kanang iyang mga jamming ba alam na kana ko na ba. Puro timong call ay dumi nga call. Asa na silangga bay? Ay, ko glawas oy. Sorry, Col. Wala ko gituyo, Col. Ano yung mong gamagaan? Asa mo mong kauban? Ako na may isa dali, Col. Nagsorry naman gud ko si mo ba? Sorry, nagdakuran ng lawas na nga ka ba? Ay mo naman nino ko kasapa. Wala ko to gituyo. Aksyon magila ko, piktosan ta karon. Dili lagi ko. Sunod ha, ug magdinangat pa ka bantay lang kanako. Kaya asa naman ka, Bib? Patay ganina, radyo ko diri ba? Bantay bitaw na imong padulong kay ug di jud ka mo kwan drive mo ambak jud og tulay bib. Kanina ra ko nagpaabot jud diri. Suara maambak og tulay. Kanang tulaya imong gingon na di man na makabali na. Di man na makapatay ng tulaya na. Be, ulit kita matodribib. Mambak yung dribib. Kanang iyang mga jamming ba alam na kanako na ba. Puro timong call ay dumi nga call. Isente na ko kay para mahaglok yung mato dito diri. Loground sa pudri ang anong giyaway mo ko niyang, Col. Siya tao do. Alam mo, mani nag-awon sa kuha ko. Pantay lang ka. Natik na ko yung mambak og tulay. Atik-atik na dahil mo ang baka. Liar, mangkat. Wala po sa gabi. Aksyon ko gampak na dito. Oh shit, not good. Wala po sa gabi. Wala po sa gabi. Sakit, tagang. Be, puro yambak mga diabing. Alam nga, gusto mo sa mabak. Dugay mo ka sa mabak. Ako gituklod. Ha? Ikaw rin na, Be?